Patay ang usa ka driver samtang usa ang naakaron sa talandugonong kahimtang sa balay Tambalanan kinihuman nga nagkabangga ang duha ka mga motorsiklo sa kurbada nga dalan sa barangay Lumbia, Dakbayan sa Cagayan de Oro City. Base sa pamahayag ni Traffic Investigator Police Master Sergeant Marlon Mabalos nga posibleng nawad-an matod pa sa kontrol ang motorsiklo nga gimaniho ni Jan Amuma og nabanggaan ang motorsiklo usab nga gimaniho ni Jonathan Agapay og matod pa nga ang duha ka mga biktima gikan sa Bukidnon. Ang kanintugado na ba ang ito nga ako ang group ng pagsulot sa California ay kumatanawang niya ko ang kita. Kaya nga kumukonta ang sulot sa California. Gikabot yag nga pareho matod pa gidala sa balay Tambalanan ang duha apan matod pa nga namatay si Car Amuma samtang padayon usab nga nagpaobserba sa balay Tambalanan si Jonathan Agay sa balay Tambalanan tungod kay talandugonon ang kahimtang niini. Gikan dinhi sa Cagayan de Oro City. Ako si K5 Riking Sulita para sa kampyon sa balita, serbisyo publiko o kalingawan sa Cagayan de Oro. K5 News FM.